Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa tong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor! Mga igsoon atong daygon og pasalamatan ang Dios ng bata siyang padayon pag-atiman kanato. Ato sabding himuon nga kahigayunan nga kita makatuboy kaniya sa nagkalain-lain atong mga pangaliya. Uban usab sa tanang intensyon nga gihalad nining santos nga misa karon. Ato karong hinulsulan ang atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Domingo lang. Domingo. Ginoo, kaluoy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Bukadangit sa Taas-taas ang electric fan, init man. nagasimba kami ka, nagapasalamat kami, nagadani kami kung sa iyong himaya.
magampo kita. O Ginoong Dios namo, itugot nga higugmaon ka namo sa tibuok kasing-kasing, o nga higugmaon namo ang tanang mga tao, sama sa imong paghigugma kanila. Kiniya mong ipangayo pinagi sa mong Ginoong Hesu Kristo imong anak, buhig hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usahang tud sa kahangtuhuran. Kinutlo gikan sa basahon na Propeta Sofonias. Pangitaan ninyo ang Ginoo, kamong tanang mapaubsanon, ug nagmasinugtanon sa iyang mga sugo. Buhata ang matarong, ug pag mapaubsanon, basin pag mahilikay kamo, inigabot sa adlaw sa kasuko sa Ginoo. Ibilin ko didto ang usa ka katawhan nga mapaubsanon. Modangop sila kanako sa pagpakitabang. Kadtong nahibilin sa Israel, dili na magbuhat og dautan, ni mamakakpa. Pasibsibo nila ang ilang kahayupan, ug mamahulay sila nga wala nay angay kahadlukan. Ang pulong sa Ginoo. Ulahan ang kabus diha sa Espiritu, kailanging harian sa langit. Ulahan ang kabus diha sa Espiritu, kailanging harian sa langit. Ang Ginoo kasaligan, hangtod sa kahangturan. Nagamping sa katarong, alang sa dinaog daog. Nagamping sa katarong, alang sa dinaog daog. Sa mga bihag ang Ginoo, nagapaling kawas. Sa mga buta, ang Ginoo naghatag, ug igtatanaw. Niadtong nahiluka pa, ang Ginoo nagpabangon. Sa matarong, ang Ginoo nahagugma. Sa mga langyaw ang Ginoo nanalingin.
lipod. Sa mga ilog sa balo, ang Ginoon nagatabang. Apan ang dalan sa dautan, iyang gisalikway. Ang Ginoo mo hari, hangtod sa kahangturan. Ang imong Diyos, O Sion, latas sa tanang kaliwatan. Hallelujah! Bulahan ang kabus, diha sa Espiritu, kailang gingharian sa langit. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Mga igsuon, huna-hunaa kung kinsa kamo kaniadto sa pagtawag sa Dios kaninyo. Pipilara kaninyo ang maalamon o gamhanan o tinamod sa katilingban, sumala sa tawhanong pangisip. Gituyo pagpili sa Dios ang giisip sa mga tao nga walay kapuslanan, aron pagpakaulaw sa mga maalamon. O gipili niya kadtong giisip nga huyang, aron pagpakaulaw sa mga taong gamhanan. Gipili niya ang mga sinalikway ug tinamay, o gipakawalay bili sa mga tao, aron pagpaila nga walay bili ang giisip nga hinungdanon sa mga tao, aron wala gayoy makapagarbo sa atubangan sa Dios. Apan kamo, gihiusa sa Dios kang Kristo Jesus, o gihimo niya si Kristo nga atong kaalam. Pinaagi kaniya, nahimo kitang matarong atubangan sa Dios, o kita nahimong balaang katawhan niya, o gihatagan kitag kagawasan. Busa, sumala sa giingon sa kasulatan, ang buot magpagarbo, kinahanglan magpagarbo sa mga butang nga nahimo sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo.
Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ang Ginoo manaag kaninyo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo, sumala ni Mateo. Sa pagkakita ni Jesus sa katawhan, mitunga siya sa bungtod ug milingkod didto. Niya mialirong kaniya ang iyang mga tinunan ug gitudloan niya sila ni ining mosunod. Bulahan ang miilangan sila kabus sa mga butang espirituhanon kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan ang nagsubo kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang mapaubsanon kay makadawat sila sa gisaad niya. Bulahan ang nagtinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios kay tagpawon niya sila. Bulahan ang maluluyon kay kaluyan sila sa Dios. Bulahan ang putli o kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. Bulahan ang niningkamot nga managdait ang katawhan kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Bulahan ang gilutos tungod silang pagsunod sa kabubuton sa Dios kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan kamo kung bugal-bugalan og daog-daogon sa mga tao ug butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod kanako. Paglipay og pagmaya kamo kay dako ang ganti nga gitagana kaninyo didto sa langit. Giingon usab nila niini pagpasipa ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Diya sa Ebanghelyo karon sumala ni San Mateo, nadungog nato ang Ginoong Hesus nga nagtudlo mahitungod sa kabulahanan. Sa in English pa, mas familiar kita, no? Beatitudes. Bulahan ang kabus sa Espiritu kay ila ang gingharian sa Dios. Kini ang unang panalangin ngayang gihatag. O kining maong mensahe alang sa tanan nga dunay kasing-kasing nga mapaubsanon sama sa mga bata. Mao kini ang hinungdan mga igsuon nga importante kay kanato ang santo ninyo. Dili sa hari nga naglingkod sa trono uban sa mga bulawan o gahom. Usa siya kagamayng bata, yano, malumo, ug puno sa gugma. Apan pinaagi kaniya, gipakita o gipasabot kanato sa Dios ang labing importanteng kamatuuran. Unsa man kining maong kamatuuran. Nga ang tinuod ay nga pagkadako, ang tinuod nga pagkabantugan, mapakita diha sa pagpaubos. Ug ang tinuod nga kusog, makita diha sa dako nga pagsalig sa Dios. Bulahan ang kabo sa Espiritu. Ang pagkakabo sa Espiritu, mga igsoon, wala magpasabot nga walay bili ang usa ka tawo. Nagpasabot lang kini nga nakahibaw kita, no, sa atong paginahanglan sa Dios. Kinsa ta atubangan sa Dios. Miangkon kita nga kung wala ang Dios, wala gayud kita. Sama sa bata nga misalig siyang gidikanan, gitawag usab kita, no, nga imutang nato ang atong hingpit nga pagsalig sa mahigugmaong amahan. Sa kalibutan na bakaron gidayeg ang garbo ug ang pagsalig sa kaugalingon. Apan ang Santo Niño, mga igsuon, nagpahinumdum nato o kiragyod nga gamay kita. Kay pinaagi sa atong pagkagamay, makabuhat ang Dios ug dagkong mga butang sa atong kinabuhi. Bulahan ang mapaubsanon. Gitudlo ka nato sa Santo Niño nga ang pagpaubos
dili di ay kahuyang, kung dili kusog gikan sa Dios. Bisan siya mao ang hari sa kalibutan, mipili siya nga mahimong bata, ug sa iyang yano ug mapaubsanong kasing-kasing, makita nato nga patas ang tanan at tubangan sa Dios. Bulahan ang maluluyon. Mga igsuon, kung matanaw nato no ang imahin sa Santo Niño, no, makita nato ang iyang malumo nga padagway. Nagpakita din ni mga igsuon no sa kaluoy sa Dios. Kita usab nga iyang mga dibuto gitawag nga mahimong maluluyon. Sa ato pa, dali mo pasaylo, dili masuko, niya anda mohatag og gugma sa uban. Ang tinuod nga pagtuo sa Santo Niño, dili lang day nato mapakita pinaagis pagampo. Apan ato kining mahubad, ato kining mapakita sa tong kinabuhi, pinaagi sa tong mga buhat sa gugma alang sa to'y isikataw. Ang kabulahanan gagihisgutan sa Ginoo, nag-ingon usab, bulahan ang mga gilutos tungod sa katarong. Daghan may ang mga tao, mga dibuto sa Senyor Santo Niño, nga nakasinati gihapon og mga kalisod, sama sa kakabus ug problema sa pamilya. Apan bisan pa man sa mga pagsulay, nagpadayon sila sa ilang pagtuo. Mga igsoon, gipahinumduman kita sa Santo Niño, nga kung magmakanayon kita sa pagsalig kaniya, dili gyud kita niya pasagdan. Ug kung pinaagi sa iyang paggiya kanato, masabtan usab nato ang kahulugan sa mga kalisod ug problema sa kinabuhi. Of course, normal gyud na no nga di taganahan og mga kalisod, di taganahan og mga problema. Apan labi na sa mga hingkod-hingkod ang panggidaron, makaingon ta nga kini baya pong mga kalisdanan, they are also blessing in disguise. Kay mao man ni magtabang nato no nga makat-on sa kinabuhi, makat-on nga mas mahimong mature sa paghimog mga desisyon, makat-on ta nga mubarog sa tong kaugalingong tiil. O gani sa mga dagkong problema, kada bang murag halos dili na nato makaya, magtudlo usab kani nato no sa pagsalig sa Dios. Usahay og may ragil kay ang dagan sa kinabuhi, usay magtuo man ta no nga kita mo'y bida ug kaya nato ang tanan. Apan usahay dihas kalisdanan, kanang makabati na nato, mabati nato nga di nato kontrolado ang tanan. Magpahinumdum kini nato no nga nay Dios nga anda mo tabang nato. Luyo sa atong katakos, adunay Dios nga andam mutabang og muluwas kanato. Adunay sugilanon mahitungod sa usa ka pobre nga bata. Ambot og diin sa dakaton, apan matag Biyernes kining maong bata moadto sa simbahan. Kay lagi adlaw man kini nga ang mga tao magdebosyon sa Senyor Santo Niño. Sanglit pobre man siya, wag yun siya da. Wala siya kandila, wala siya bulak, wala siya halad, no? Ang yarang yung dala, ang yarang kaugalingon. Niya mulingkod sa atumangan sa imahin sa Santo Niño, makikistorya. Simple na po ang iyang pag-ampo, maingon siya, Ninyo, wala man ko ikahatag nimo, pwede ang ako orang kaugalingon. Nakabantay di ang pari no ninimong bata. Dinhayo sa kabiyernes, giduol kini siya sa pari. Mingon ang pari, Dong, unsa may imong giampo? Kadaan hinimo sa simbahan. Labi nagbuduol ka sa Senyor Santo Niño. Pitubag ang bata. Wala man, padre. Gusto lang ko nga malipay siya. Kay kung malipay ko, basin, malipay pud siya. Samtang namati ang pari ba, nakabantay siya sa kaanindot, sa kasing-kasing sa maong bata. Putli, inosente, apan puno sa gugma.
binata tingali apan puno sa pagtuo. Mga igsuon mo, kini ang pagtulunan nga itong makuha gikan sa Santo Niño. Ang labing makapahimot dahil sa Dios, mawang atong kasing-kasing, labi na ang itong yano, masaligon, ug mapaubsanong kasing-kasing, sama so sa kabata. Samtang magsaulog kita karon sa kapistahan sa Santo Niño, mga usab kita sa grasya nga unta, mahimo kitang mapaubsanon, mahimo kitang masaligon sa Dios, maluluyon sa uban, ug malipayon diha sa atong pagpangalagad. Amen. Viva Pit Senior! Palihog manindog atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagtuo ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Hesukristo yang anak kabugtong gipadamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugod ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong. Mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw. Bisakas langit, naglingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mo balik sa aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagtuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Ang Ginoo sa kanunay nagmatuto sa atong pagtuo o nagbayaw kanila nga gitamay. Sa tumang pagsalig sa gugma sa Dios, maampuon kitang mudangop ngadto sa Amahan diha sa atong pag-ingon. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang simbahan, ang katawhan sa Dios, mamahimong buhing ilhanan sa kaluoy sa Dios, nga andam motabang sa mga sinalikway sa katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa kalibutan ug sila nga anaa sa pangagamhanan, ang tanang politiko, gutumon ug uhawon alang sa unsay matarong, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga walay trabaho sa madaling panahon, makakita og igong katrabahuan sa ingon, matubag ang ilang mga panginahanglan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga masakiton ug nanag-anto sa bisan unsang balatian, malig-on pinaagi sa makaalim nga kaluoy sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga imuuntang isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among. Nga makadawat na sa ganti sa kinabuhing dayon, ang tanan nga nangamatay. Magampo kita sa Ginoo. Dios among Amahan, gipadala nimo ang imong anak dinhi sa among taliwala nga gipakatawo sa bulahang Birhen Maria. Matinud-anon unta kaming mutubag sa imong pulong sa ingon, amo siyang mapaila ug masangyaw ngadto sa kalibutan, kay siya Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan.
O Ginoo, naghalad kami diha sa imong mga altar, sa mga gasang ati mailhan sa mong pag-alagad kanimo. Itugot nga sa imong pagdawat nga maluluyon ini, mahimo kining timaan sa mong kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami nimo kanunay ug sa tanang dapit. Kaysa dakong kaluoy gihigugma mo gayud ang kalibutan sa ingon, imong gipadala ang among manunubos, ang imong anak. Imo siyang gipada nga tao sama kanamo, hinuon hawa sa sala. Aron imong higugmaon dinhi kadamo kadtong imong gihigugma diha ni Kristo. Iusi kanamo ang imong mga gasa sa grasya, pinaagi sa mong pagsukol. Apan nahiuli kini kanamo, pinaagi sa pagsugot sa imong anak. Busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit. Nagsangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Puno ang langit tugyuta sa iyong Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadtos iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini pag-inom kamo nga tanan gikan ni ini. Kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang ninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo.
Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, naghalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami nimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo, ug sa tanang mga pari, ug sa tanang katawhan nga imong gitubos. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Labi na silang tanan nga among giampo karon, ug ang tanang kalag sa purgatorio. Malaumon mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose ang iyang bana. Uban sa mga apostoles. Ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kitang magampo sa amahan atong gabito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ginoo, ayaw tanaw ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Mga igsoon, ipakita na to karon ang atong panaginig suunay.
kami. Nga nagawag tan sa mga sala. Kini ang kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kay mo kaming giligon sa gasa sa mong kaluwasan. Itugot nga magtubo kanunay dinhi kanamo ang matuod nga pagtuo. Pinaginining hinabang sa kaluwasan nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo sa inyong banay ang labing makagagahom nga Dios, ang Amahan na nakong Espiritu Santo. Nahalad na ang misa na doon nato ang gugmag kalinaw ni Kristo.